Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. G house, bring the streets out, go DJ, please play that heat now. Sip ace, that super bass got me dead live. I'm Kurt Cobain like boom. Ay, arirog island ay. Paksit ka sarap manuka ka. Aun ay isa. Kay bali pa man ka piso, di pa man ni makaon. Hala, nanduta unsa si Leo. Di lamang anong kasani ito. Ano lamang ko sa dako. Sa dako ay mangiho. Ang ni pawo uy. Aton man ni kuhaon. Makasuha lagi ko ni mo, Tik. Ihawang tik-tik. Nagulang tikag kapayas, Tik. Lamig kayo ni sabaw ba? Lamian ni mo, Tik. Uy, ihawang tik sa Tik, uy. Hoy, kawatan! Hoy, kawatan! Wala, si Luling! Wala si Luling! Ikaw ba, ha? Kawatan ka sa manok! Mawa ka! Dali! Lalo, wala! Mana! Dali ka! Nabali ako si Dakap Papliponsing ka! Pinangawat sila among manok! Ha? Wara ba? Ang angang, ikaw at tumahalon nga rin ilan! Tara! Tara! Ato ka kurun na! Karong ka punsinga ka! Uy, hala, manok naman. Hala, ikaw nangawat ka sa manok. Hala, sige, dira, preso. Dira ka. Dili ka makagawas dira kung di way mo kuha nimo. Wala ko ninyo diri lang. Awa, nangawat ka sa manok. Hag, ako nahangos ako, sige kog Dili, nimo. Luling og tatay. Lamig kayo ihigop og sabaw. Uy, ina ko niya diri ba? Buding, during, tabangi ko ninyo ba?